Ay. Mare, Ay! aka nang mare akong kuwaon ng giingon ni kumari nimo. Sulod lang! Ha? Sulod lang! Ay, ari lang ko oy. Aka nang... Ako na lang mo anha. Aka nang... Ansa ka pre? Kanang katong gi-chat sa imong kumari. Banga ka ng kwarta. Kato. Sud sa ta pre? Ha? Sud sa ta? Ay, padali man ko sa imong kumari god. Kanang... Kanang pre. Kanang... Bago kong ligo pre. Bago kong ligo. Maayon on ka naligo ka. Ako Kanang... sad bagong ligo permi. Kanang pre, kanang... Basin ganahan ka pre nga kanang... Kanang... Kaon kag balbakuwa pre. Ay, luod man na mare. Di mo ka nagbalbakuha. Skalo pre. Ay, taas ko giurik. Ang gihuwam ni Mari kay punan ako pre. Asa ko pre. Si kanon ka. Kan Di asa. man ko ungo mare. Guys, sabi mo ka-gets pre ay. Mukaon ka o tagaan ta ka. Unsa man? Unsa may kaonon ako mare? Ako Ay, pag-joke mare ay. Wa ko nag-joke pre. Bago kong ligo. Dali pre. Pila man sad. Ako ni bahala ninyo. Kay gamay ra man tong gihuwam ni ko ni Mari. Sa kalibo. Tagaan lang ta ka. Punan na. Anya. Sabi. One hour later. Paratam na ning balbakuha day. Mura mag gasag hug tubig dagat. Sakto timpla pre. Mare kanang asa na marong kwarta. Dara pre. 2, 3, 4, 5. 5 na pre ha. Ay, salamat kay Mariha nya ang sa kalibo mare kanang kamo lay bahala sabot na isa kong Dili. asawa. Imo na na. Wow. Imo na na tanan. Uy, surti ha. Sige mare, salamat Mariha. Balik-balik Muli na nga ko. pre ha. Oh, pwede ra pod. Sige. Sige pre. Sige mare. Doon nag-chat ni Maridambing. 5,000 kuno iyang gihatag ni Sariyo. Dab! Lab! Oh! Nakina anak ka! Kung saan man nag-chat ni? Ano ka uy? Nagpalit kag bugas? Wala. Ikaw na lang palit. Ano ni chat manis Maridambing nga? Oh. Ano daghan ka na iyang gihatag? Kung saan na nato magbayad nga sa kalibo ra ako ang yulman? My loves. Ikalma. Ikalma imong self, ha? Kalma ba nga kay bawa ka 5,000. Nya imong sweldo pila ra? Ay kabalaka ana my love, ha? Kay kana. Dili na niya pabayran mo na genius. Ha? Mo nang okay ra kana sa imong agtang nga dili na pabayran. Ayaw, di ma! Kana ikasabit sa airport nga ang sa maktan nga na adere ang Nano airport. kandi na niya pabayran ba? Di. Yung sa din mo dito paghuam. Di manggod kay pag abot nako didto. Bag-o mangligo. Bawa biya kang Maridambing na perti ng tihika, di mga na Di nga ni magmuwam kitag 500 sana, patubuan gani 500 pod. mao gani nya kay pag timing mo dito. Maoy pag human sa iyang reglahon ba mo ito? Oh. Unya kay ba kag pagreglahon nga kanang gana kay naghuman. Sus may pag magligo. Niya? Gipakaon ko siyang baki. Hindi ko lang buko kay bungatan man ko kwarta. Nanako siya bakit? Gago! Kaluod. Ay kanang baki ninyo ba? Oh no. Baki ba? Unsa ka seryo ning kaon ka sa baki ni Dambing? Oh. Para sa 5,000. Gisakripisyo nako akong ba akong dila. Para pa humon ka. Nya sige pa kag yaw-yaw. Isa kalibo ra sad niya ato mang bayran. Dili gani. 5,000 na nya dili na pabayran. Oh, asa man ka na? Sama uli ko na dito nga. Kakapoy rog kaon tong baki o sa ka oras dito kape nya. Lain pag mahimo baki seryo kay kay nana man seryo. Nana naman gining kwarta. mo gani. Unya, unsa man iyang kuan dito? Pabalik-balik ko kuno ko dito kay para Uy, ayaw na oy. Unsa dito balik-balikon
ka. Ya, pabayaran na nimo di ka di ko mo pabalikon dito. What? Umana Kay wala ko ning ingon da. Ikaw ko yung sugot da. unsa man ka saryo? Ayaw na pagbalik dito kay imo naman ning gibayran. Ano on po no? Pwede raman na. Bahala na siya dito, mukaging na siya dito. Importante, di na ta ka bayad aning 5,000. Nya yang baki mata ito hubos. Bahala matay to yung baki dito eh. Ipakaon to niya, zero niya dito. Okay. Gago!